Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Balik diha. Balik ha, o pagtarong diag kaon mahimo ba? Pagbusog. Kay dili ko gusto nga dunay usa ninyo dinhi nga masakit. Labi na gud ka. Hoy, Ilaad bang akong gisulti, Angeline? Di kyud. Maong kalimti ng imong pride diha. mao katong bahina ang atong gibiyaan sa miaging yugto with you. Pride? Ngano nagabot ang matag pride? Kitaas ka man kaayog pride. Ha? Hoy, guys. Ayaw mo kalimot ha. Nga naa pa mo atubangan sa grasya. Ha, dili maayong maglalis. Kung mag-istorya naman lang gani, ay di magyud na kalikaya no. Mo'y gamita ang mga po nga dili makapasakit sa usag-usa. Tinod ginang gimon gisulti nana. Kung doon naman lang gani tayo hisutan, panahon sa tingkaon, kanang nindot lang nga butang. Unsa no? Muna. Sorry. Sorry nana, nakalitan ako. Sorry Chris. Pero ikaw sad pa. Tabangi sa di mo kaugalingon. Nanarbaho baya ka. Mao nga kinahanglan nga mag-amping ka. Mukaon ka og tarong panahon sa tingkaon. Ug mapahuway sab ka og tarong panahon nga tingpahuway. Unya, kagidan man kang balik diag lingkod. Wa pa man ko kabarog. Pero Aw. niundang ka na diha kaon. Ang akong gusto nga mopadayon ka. Pero magsupak-supak naman ang gani ka. Mas may pag mopahuway ka sa imong pagka-driver kaysa masakit pa unya ka. Oh. Ay yung dugangi ang akong mga problema. Hala. Wala. Allah, gisapot na. Kamao na siya na. Kamo sa unsa? Magsapot-sapot. Abnormal. Unsa? Dili tao pares nimo nga naa ang tanang pagbati. Karon pa ko maka-witness. Hi! Kada ding likay-likayan ko. Dili na sapot para nimo. Kada pinakaadlaw nga motago og dili magpakita nimo. Nagtuo ka nga nalingaw na. Gisapot na. Maunggikan karon tarong nga sa pagdaang imong papel ini dapita. Is that clear? Good evening, everyone. Ay, good evening, sir. Good evening, sir. Si Angeli. Ay, ito ating kalita, sir. Kaon, sir? Thank you. Pero human ako. Mong, excuse lang ko na ako kay magpakita ko sa masawa. Excuse. Asawa. Ah, Katong ay tinuod nga nakaingon sa sapot ni Angeli o dili ako. Kinsa na? Sweetheart, Nganong nakahuna-huna pa manik pa uli? sweetheart. Please open the door. Coming! Sabi na ko na suka. Good evening. Sorry, I'm late. And sorry, nga may una na ko kaon uban sa ito mga tao. Kay, dili man mahimo nga mapas mo ko. Pag iliso na, kaya ikaw man pakanon ta ka. Thank you. Pero wag ko magkabalibad ni attorney. Gipugos mo ko niya sa pagpanihapon una. Mong wag ko magkabalibad. Partner na sa negosyo, maong paundayunan yun nimo. Salamat sa pagsabot ha. I will take a bath. Aron ikaw man, mupahuay ko. Ikapoy ko sa biyahe. Next time, aron dili ka kapuyon, dada si Chris para mo mo drive nimo. Wow! That's a good idea. Thank you, sweetheart. Kamaog ka na. Dax, Hmm.
gisapot mong tinuray si Angeli? Oo. Pero, wa to magpasabot nga nasuko siya nimo. Kundili, pagpakita lang to nga concern siya. Dili kayo matingali angay pang mangutana, anak, di ba? Natural lang nga magpakita siya o kabalaka. Kay, dili na ba yata, basta-basta lang nga, close friends niya. Kundili, yan man ang tulubagon, karon. Kaya di man trabaho, ubos din na ni Sir Rodney. Mausap ta ang iyang gipakita ang reaksyon ganiha. Ayaw kay ubos. Uy, wa man ba? Okay ra. Ganyan, kay iya taki pagpasaw sa pagpangaon. Hmm. Pag-expect na lang nga maugi hapon ay may tabo ugma sa pamahaw. Sa paniod to. Hangtod sa panihapon. And I'm sure, ngay may mo na naon yung routine. Maong ride on, ha? Aron husay ang atong panag-uban ninhi. Nahibaw ko nga dili ka na malipay nga mawa pa sa imong mga mata si Angelini. Ba? Tungod kay? Love man mo siya. Di ba? Oo, dayog iklat ang kilay. Ayaw lang reklamo. Kaya ang buot na may pasabot nga love man gud nimo siya as a friend. Di ba? Oo. Uy. If I know. Matawag na tayo eh. Good night, kiss me. Amaw ka? Ay, sus! Para good night kiss. Idaw pa. Uy. Buhi ko ba? Buhi ko dili ko gusto mo. Maigo na ni komo ko. Uno! Milagro. Unang higayon nga kitalikdan ko. Og mihagok tayo maayo. Ngalupig pa'y nagdaro tibok adlaw. Kikapoy katingali siya sa biyahe. Katingali layo sad ang giaptan. Mas mayra sad kay makapahuay sad ko. Kay pagkakapoy nga mo serbisyo kag tao nga wa ni mo ikugmaa. Thank you for making me happy today, Rodney. May na lang. Kay imunat ambalan ang akong kalaay. Maayo kaayo nga ikaw ang ipada sa Diyos para nako. Aron malimtan ako ang ako makaiubos sa kalibutan. Tungod kay hangtod karon. O pagid nako ikita pag-usap ang tao nga may nakaingon sa ko mga kasakit. May nakaingon nga hapit ko mayapag. May nalangkani kay na ako'y amahang buutan. Ngawa sa biyod mo give up sa pagsuporta na ako. Nga na kanunay nga nagpaluyo na ako. Karon, ako na sang sugdan ang laing chapter sa akong kinabuhi. Uban sa laing tao, tungod kay ako nagustuhan ang iyang performance. Thank you, Rodney. Until tomorrow, ugsa mo abot pa mga adlaw, lover boy. Tawi, dili naman ko makatog. Nawili ko siya mga gakos ug hawk sa iyang paglipay nako. Maabot na unta ang buntag aron makita ko na pag-usap si Rodney. Good morning, attorney. Good morning, my dear. Oh, I miss you so much. Nagitingali siya sa imong tapad, no? Regards ko. Sweetheart, regards ko do, ikaw ni attorney. Rebounds. Kumusta ka na, attorney? Mag-coffee ta? Pero ikaw ang gusto na kong kutawon o imnon. Mga ko pagkihasan ng adlaw, ha? Please, see me. Oh, that's good. Magbiyota ka rin buntag sa yuta nga imong gingon ako, ngapon?
Nga imong yung paliton para maitukuran sa factory nga gusto nimong sugdan sa labing daling panahon? Okay. Okay kayo. Oh, yes. Laomi nga sa di pa nga alas 7 sa buntag na ko. Okay, attorney. Okay, bye. See you later, attorney. Malakaw na sa di kag sayo? Okay, anda mo na ko ang banyo para sa imong pagkaliko. Og ingon man ang imo ilisan. Og pagkahuman, akong pukawon si Chris, aron maoy mo drive nimo karon. No. Ayaw na. Ako na mo da sa kinan para na si Chris nga magamit nimo kung doon na may mga lagaw karon. Thank you sa concern. Ma'am, Dos. sugay. Lain ang Angeli nga imong nailan kani ato karon Sir Chris. Oo. Maong Tinuod yun nga, lahi na gid kaayo. Kaya ang Angeli nga ako nailan kaniya to, dili man makamao masuko. Pero karon tigre na. Maong mag-amping ka. yes. Nagkape na ka? Wa pa. Tawag ang uban kay anda mo na ko ang kape. Ha? Ngano sigam ng mata nimo? Nganong kinahanglan man gid nga ikaw ang moandam. Nga okay ra man kami. Ay pagbuot. Oh. Sige lakaw na. Wow! Pagkatutyal sa atong phone server, ha? Buntag sayo pa ha. Di ko gusto ma-stress. Good morning. Imong darling nagmata na. Budungan sila to dinhi. Wa na. Ha? Ha? Patay sad? Bisag unsaon gago ka gyud Dax ha? Pirmihon pa na nimo? Huwag tang atong kakulba. Musa mo tayo mong kagwapa, ma'am. Kaysa magmugto ka. Chris, buntag sa iyo pa. Ayog inita ang U sa imong isikataw. Pero ato balikan si Rodney. Ayaw na to ninyo grahon na ang tao Oops, nga nagsugog nabitin mo, ma'am. no? Don't Ha? worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang Nausa si sumpay Rodney, sa ma'am? atong drama. Padulas Kung ayaw mo pagkabuang. kalimot og subscribe sa atong YouTube Uy. channel, and you can follow us on our TikTok account. Just Okay na. search Okay. Radio Drama Bisaya No sweat. or click the link on the description below. Angeline? Ana lang yun na. Naanad ako, ana. Ma'am, Nanasag ka, ana, ha? Hoy, Christopher. Ay, kung himo ang tiguang. Kitarang idara, ha? Kitarang idara. Manghunungan na ng pagsige ni magtawag na kong ma'am. O sa man, nanungog ka? wa. Lisod yun ay lito ko ng ako ngan kung ikumparar adtong... Nagtahod lang si Dong Chris ni mo, ma'am. Kay amo man kang agawon. Maong pasag din lang siya. Oops. Nabitin mo, no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel, and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Manghunungan na ng pagsige ni magtawag na kong ma'am. O sa man, nanungog ka? Wa. Lisod yun ay lito ko ng ako ngan kung ikumparar adtong... Nagtahod lang si Dong Chris ni mo, ma'am. Kay amo man kang agawon. Maong pasag din lang siya. Mao katong bahina ang atong gibiyaan sa miaging yugto. With you. Magpasalamat ka kay naa ka di ay abogado. Gisulti na ako ang tinuod, ma'am. Kay amo ba ikaw kang agawon? Maong dili gid ka masayon-sayon sa pagsangpit ni Bay Chris. Di ba, bay? Mao lagi. Labi naglaan si Sir Rodney. Kung ibundak na ko ang imong pangahan nga nang imong pinangga nga bana, dili kaw niya ako banghagan og taktakon diha kay ingnon ko nga wa mo magkinahanglan og tawo nga way tahod. Aw, pasuwayan niya banghag. Uy, Ha? Makailas Uy. sa kinsa ko. Pero, kalimtan ta na lang ng timaha. Ingon ini Chris, sa sunod ko na ay lakaw si Rodney, mo'y akong gusto nga ikaw ang mo-drive para niya. Unya, tana sa opisina, kay adto ta dito magtiwas og istorya. Confidential ba nga to istoryahan nga bibiya man kita sa grupo? Oh. Pero,
O nasa tanan. Painumduman ka nga okay rang tawgon ko ni mog ma'am. Kun, naa ang uban nimong mga kauban. Pero, kung kita rang duha ang magkasulti, dili gyud, nakasabot ka? Murag doon na kay laing tahas sa isangon ako la. Oh, maong mo demand ko, nga ikaw gyud mo drive para ni Rodney kung asa ang iyang mga lakaw. Tungod kay gusto kong panidaan ni mo siya. Ha? Ikaw pa ba gihapon ang Chris nga kong amigo? May nausab ba? Wa ko kay baw. Maong nangutan ako. Kung ikaw nausab, ipaniguro na ko nimo nga ako paghihapon ang Chris nga imong nailhan kaniadto, Angeli. Kay unsa bay rason aron nga kinahanglan gid akong usbon nga akong kinaiya? Oh, dili ba yan nato mahibawa ng tao? Uy, ayaw ko ipareha sa uban. Ah, salamat. Good mo na. So, makasalig di ay ko nimo. Sa tanang panahon. Oh? Ayaw pagsaad. Kay nasangot na ra ba kagkausap? Pero dili na ko gustong ugkaton ang nangagi. Mao nga ipadayon ako nga akong istorya. Miingon kang panidaan ako ang imong bana. O si Bana? Oh. Kanusa di mo matawag og Bana ang lalaki nga wa ka pakasli? Imo man kunong sa. Kaya nga di ka man musugot dihang nagplano unta siya sa pagpakasal nimo. Ako na na. Pero karon nagduda ka nga may gibuhat siyang anomalya. Maong imo siya papanidaan. Mao na. For what reason? Nga maapektahan man ka. Kung may gibuhat man siya dili maayo sa iyang pagka-partner nga wa man ka kamahigog man niya. Don't tell me. Nga nahigog man ka sa tao niya, dili ka musugot nga pakaslan niya. Wa kay katungod nga magsilo sa tao nga wa nimo higog maaoy. I know. Napaghihapon ko'y katungod nga mangiki. Kung may gikabuangan man siya tungod kay... Kay dili ka gusto nga may kabahin sa iyang kwarta, mao na. Ayaw nag-ukita ang akong rason. Basta, kay tug-ani lang gid unya ko sa imong makita nga dili maayong kalihukan ni Rodney. Kung mo serve na ka as driver niya. Baya, no? Ako pa ginapilian ni mo himuong detective, ha? Aron kung mo sipyat ko, magkaaway mi si Rodney. Oh, imo na nang saon magtinanga ka. Ay kabala ka. Akong punan ang imong sweldo. Bugti sa napuno nimong trabaho. Nakaila ka na ako. Kontra kaya na ako ang mga taong tabian. Kung ano, nga ako pa may tayo magisangunan sa pagpaniid, eh. Ano gihimo mo ko nimong tigpaniid? Tungod kay mas makalaom ko nga dili ka gid mamakak. Ganun din naman lang si Dax. Si Dax? Ha, sorry. Kay siguro gyud ko mabulabog ang sekreto. Mura man sa kagwa makailaan ng atong amigo eh. Ipaw na siya nga di na makapugong. Burara kay nagbakba. Wa na'y sekreto. Kusog nang mupi ka kung maglagot na na. Mao nga imposible na unya matuman ang akong giplano kung mahibawaan akong naagi gibuhat nga anomalya si Rodney. Unsa may yung plano? Kabahin ako sa imong mga sekreto. Mao nga pwede tingali mangutan ako nimo kung unsa may imong mga plano. Bawian ako si Rodney. Unsa? Dili gyud ko mawili nga makigpuwag atong tawana. Kung ako mahibawaan nga may gikabuangan na sad siya, pareha siyang pagpakabuang ni Udet kaniadto. Sa unang hikayon nga nakigrelasyon ko niya. Asa naman sab ka niya paingon? Kung imong biyaan si Rodney. Magpagkamatay. Aron maimpas ang tanang problema. Ngano? Nayabag na di ka karon? Aron magkunahon na nga mo na imong buhaton? Kapoy ang kinapuhis-puhi. Ayaw pagtuo, ana. Layo na tagiabtan. Pero wa pa gyud nako madawat ang imong tubag. Kung andam ka bang musanong sa obligasyon nga gisangon ako nimo. Unsa man musugot ka o dili? Gusto nako kanang klaro ha? Kanang way pagduha-duha. My dear, ano pa mingawon matsugod ni mo, uy. Bisan usa lang ka minute nga, di ta ka makita. Ikaw yung katubagan na yung pangutana. Gabi idugay kay ko nakatog. Amot pa, dali rin kay kong gihidlaw sa imong mga gagwas. Kasiguro ka? Dili di ka mo to. Di ko gusto mamaka. Baong mayungod ko nga, ko ang pukus pag to. Kaya ako nagka, ang imong ipasaligan na. Ay kong ina nga,
Ako pa'y tao nga mayabot siya mong kinabuhi. Okay. Ako ang kunon nga daghan mo. Pero ang akong nagian, pulos naman to clean fun. Dilibatan na imo'y kasulti, ha? Basta kay wa ko'y usa nga serious. Except Chris. And you're telling me na ako pa'y kapasar. Nagatsamba nga nakaigo siya ng witness. What if moingon kong... Oh, Labi siguro, nga imo na kay inon nga biyaan to na ako akong partner. O adhin ako mo tipo ni mo. what if moingon kong husto ka? Okay. Niya ako tubag. Kung ikahatag ni mo ang tanan nga kung gusto, makalipay na ako, then maimuro niya ako. Oh, marag... marag mag-agi pa na kong daghang mga hagit, ha? Hagit gadalit yung kaing malabangan kung mahigog na ka. Oh, speaking of gugma, kamao ba sa tiik kang ma-in love? Ikaw, naa ka ng pagbatiya? Mm, sa una pa lang gani na kong pagbati og tinod nga gugma. Napakyas na dayon ko. Oo. Oh, Tingalig, ako yung madakdakan sa panimahaos, ha? no. Sa ako nakita ni mo, dili ka man lisod mahalon, Rodney. Matingali nga sa una pa lang gani na itong panagkita. Una nagkauban ta sa kama. Magpangita na ko ni mo. Hey. Ayan ako, Pia. Iya ba? I can wait. Kung kanus-ani mo puhi ang babae, nga naakaroon si mo kinapuhi. Dili ko mo timan. Magpaabot ra ko, Rodney. Na-flat na sad. Inanay nang nawagtang ang iyang kahinam sa pag-angkon ako. Strike 2. Nga naman ka. Di ka lang ka, kay daghan ang giatiman nga bagong negosyo. O, nagigibuhat nga anomalya. Ha? Mula ka na sad ka ug sa umaabot pang mga adlaw. Gamitan na lang si Chris, ha? Ako tong pasidanaan nga musayo og mata ugma. Ayo, Ha? wa mo ko'y problema sa mata. Mahong okay na kay ako'y muda siya kinan. Ay lang lagi na hilabti si Chris diha kay aron sa ingon. Dahil pagka-drive di mo bulakaw ka. Mas concern man ko nimo. Ingon sa ko diha nimo. Mong ay lagi ko kabalaki, okay? Oh, sige. Okay raman ka nga ikaw ray mo drive. Okay. Ayaw ka goal. Ha? Aron may gubot. Ayaw na lang gid siya pugsa. Ako na lang mahibaw. Ha? Sorry ha, kung mabati man para nimo ang miabot sa akong hunahuna. Ang usaman. Akong gitimbang-timbang ang imong gihangyan ako. Ug akong gihunahuna, nga kung mubalibad gid si Rodney sa imong gusto, nga ako ang mo drive para niya. Panidaan paghapon ako siya. Ha? We are friends, di ba? Maong concern sa ko sa imong kaayuhan. Kaniadto pa, Angeli. Tungod kay friends ta. Dili na ko ikalipay. Katuntuhon ka lang. Kay dili sayon para nako ang pagtun kung ako mahibawan nga binuangan ka lang sa uban. Labi na sa mga tao nga imong gihatagan sa imong pagsalig. Tabangan taghihapon ka. Aron imong mahibawan kung matinud-anon ba o dili si Rodney. Salamat. Ay, sorry. Abi na ko ito. Sorry. Way trampa sa imong nakita, Dax. Mingo na ko. Wa kay gisulti. Pero pagmatngon nga di maligas na imong dila. Ako tong sa Dax. Pagbarog na ko kalit na out balance man gid ko. Maayo nang nasaho na lang ko ni Chris. Lagi. Ano bang dipensibang kayo ko? Nga pa ko isulti, bati. Basta ha. Lao man ako nga wagi mulusot nga bating istorya bisan ni Nanay Iyay ha. Ato ra to, Dax. Maluoy ta ni Angeli. Maluoy lang? Ha? Ay, di pwedeng mahalon. Mahalon. Yes. Mahalon man ginato nga tong mga friends, di ba? Mahalon more than a friend. Kiwa pa ba't? Ay? Ha? Nganong kiwa man?
kung wa mo'y labot sa usag-usa. So, pwede na gini maging sila ang mag-friends. Usa na ba ng istorya ha, oy, Dax? Awa na God, ay? Ay, gawas ka mas happy ko kung kamo good. Hoy, Dili pwede kamo na lang. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.